Mayong udto kaninyong tanan sa nipalo kanako na unta ko ipaambit kaninyo kabahin sa atong relihiyon. Kay sa tibuok kalibutan ang relihiyon 4,300. Unya usaray atong Ginoo. Nganong daghan man kay mo claim o nga ako'y tinuod, among relihiyon mo'y tinuod. Nya ang gisugo sa Ginoo ang paghigugmaay raman. Ug muklim lang ganita sa atong relihiyon nga mao ni tinuod, dili ta mo daot sa atong laing mga relihiyon kay wala magsugo ang Ginoo sa pagdaot sa mga relihiyon sa ubang sekta. Inunto mao na diha ari mo diri na mao ni tinuod, dili na maoy kasuguan sa atong Ginoo. Ang kasuguan sa atong Ginoo ang paghigugmay, pagsinabtanay, pagtinabangay. Kita tanan kay usara atong Ginoo, atong tabangan, atong higugmaon, ug kita manginaot. Unta ko nga makasabot sad mo nga unsaon man pagkuan sa Ginoo nga mao ni akong tinun-an kung kita nay mamatay niya nga purti man atong makadaot. Makigdebate na maganita, manaot ta sa laing mga sikta, labi na sa Katoliko, sige hagdaot. Mao ra sige hagbatok sa tanang mga sikta nga akong napanood sa social media. Sigihan nila kuan kay nganong mo simba, dili na to daoton sila. Naranasan na sa tao, naranasan na sa kuan sa inyong pag-agni nga aron mamembro, dili lang niyo dauton ka ang laing relihiyon. Bisag unsa pa na sila diha kay ang Ginoo ra ginahibaw sa tanan ug unsay tinuod nga simbahan. dili ang tinuod nga simbahan nga mao nay tinukod sa tao. Dili ang simbahan sa Ginoo ang nagtuman sa kabubuton nga iyang gisugo. Ang timailhan sa kabubuton ug mao ginay kasuguan sa atong Ginoo ang pagbuhat og mga maayo ug pag dili manaot. Kanang wala kay ingon nga plastic ang pagkatao. Kinahanglan imo ginang igugmaon kay mo man iyang kasuguan, higugmaa ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong isikataw ug higlabaw sa tanan higugma ang imong kaaway. Unsa man nato na pagkuan sama ng uban nga moingon sa diha pa ko sa Katoliko